Hi guys, kini ay ang Team 4. Unta, ma-enjoy mo sa among video. Putik til. Daghan pa. Kami. Tesa. Murag na ay tao sa akong teritoryo. Unsa karon? Nay nagkanaas. Karon na prita. Oy! Tora! Tora! Kinta ka! Anong imong ipagkulatan niya akong mga amigo? Wala uy! Wala na ko na sila giunsa! Niabot na sila sa kuang dapit! Gisamok-samok nila akong teritoryo! Uy, patay ning buangan eh. Kabilog patay na. Imo pang balyon ang akong mga amigo! Ay ka! Oh no! Ang nane! Mulimod pa jud ko. Kiguwag itong duha ba? Gikulatan na inong ko ni Dulay. Pasagdan na lang ako itong duha. O dili tungod ni Dulay. Pero bantay lang itong duha kung magkita pa may balik. Sa pagkakaroon, kalimtan sa nako to sila. Ang sakit na dito ako ang pangapit yung liog. Murag na bali ako ang bukog. Sa kabulan na yung milabay. Ug hapit na yun ako mamaster ang akong mga moves nga pangpatay kay Butigas. Katong lawas niya nga perti katigas. Sigurado, muhumok yun to. Makabalos na yun ko sa iya. Patay kang bata ka, Butigas. Butigas, muna na yung adlaw sa akong pagpanimalos kanimo. Hindi nga style. Muna mo patay kanimo. Diba? Kung sa una imo kong ipatulog. Antay ka ron. Karon, ikaw mo'y akong ihatod sa sementeryo. Musta na ka to si Mabay? Dugay-dugay na yun may nagkita ba? Isa ka bulan naman yun bay. Adtuon ka na ko to sa amo ang tambayanan bay. Si makita na ko siya dito. Signa siya dito. Gigoto mo na po ko. Hanap mo kitang pagkaon, ane. Hakan ako kita ang pagkaon. Nagdigok na po na kontihan.
Uy! Asa mga dalan ani? Nalibog na pugo ani. Ay diri tama diri. Diri na lang kumuagi. Gutom na di kayo, nagdigok na yun akong tiyan. Akan ako makita ako ang pagkaon. Kato, gutom na di kayo. Samahan pa sila dito. Pagkaon gud akong gipangita karong rasa. Uy! Abot naman sad ko ani lasang bay. Nasaag naman pud siguro ko ani. Napadung ta ko layima, murag mao man gyud tong dalan na bay, pero nganong lasang naman pud ni? Bahala na. Lah. Na may tao bay. Kinsa man na bay? Isog man kaayog naong bay. Ang tana kakuha ni bay. Ako mangitag pagkaon ni. Nanapo ko na simutan pagkaon. Tora na yung baho dire anapita. Kani dito ako nasimutan. Unsa ni siya? Wala na po ko nakailani. Unsa ni siya? Mo man siguro ni unsa ni siya? Wala na po ko kailagi yun. Marag pagkaon. Ako na tilawan. Marag lami. Pagkaon. Pagkaon. Takon pa. Unsa to? Unsa to nahulog? Uy, unsa na siya? Pagkaon na po ni. Baho. Di masabot ang baho. Ikaw ganala to. Kani, pagkaon. Kataw baho dito kani. Hamtog ikan. Ay, dito na gikan. Uy! Pamilyar man ako ning naong nga bay. Kani kay pagkaon. Hala! Si Boy tigas man din eh. Basag ko. Uhi! Paday ning buangan eh. Bunalan na ko ning ulo ani. Sapul! Gibigyan pa yun ni Dulay. Mulimod pa jud ko. Karon buhi pa mulay ni Amawan eh. Putik tiil. Daghan pa. Unsa may buhaton ako ani bay? At hinahinay kong tago ani. Kalame. Kami. Tesa. Murag na ay tao sa akong teritoryo. Unsa karon? Nay nagkanaas. Karon na pita. Oy! Tora! Tora!
Kinta ka! Oy, kinsa man to? Kinsa tong tawana? Niabot saya sa kuwang teritoryo. Nanapay dayuhan diri Hindi ko masagot. Ano ka, nabot to siya diri Pero murag pamilyar to Ay tama, katuda itong duha. Katuda itong duhang bulaog kayo. Karon, dili jud ka makatakas. Dili ta kabuhian diri sa kong teritoryo. Dili na preya tong naa si Dulay. Sundan ta ka busag asa pa ka madto. Oy, ang pagkaon di ay wa pa na ako mahurot. Pagkaon, dirara ka. Balikon rata ka. Kaya kuwasan ning kukuron. Panitan ako ni. Kana siya, panitan ako na. Pagkaon dirara ka, balikan rata ka. Nagkay nang gigil pa ko ani. Boy Tigas, na-master na yun ako akong perfect moves nga pangpatay sa imo Yeah! Binuang! Kisa man eh! Ima! Diyan boy! Gugod ko na Boy Tigas! Buhi pa man itong buwang ato! Unsa! Si Boy Tigas na po! Nanti Boy Tigas! Ikaw akong pangita! Naraman di ka diri Karoon ka! Pangandam Boy Tigas! Kay hulak tong taka dire! Ang patilawon taka! Sa akong pampatay nga moves! Ha? Unsa? Unsa Ima? Pati langon mo si Boy Tigas? Uso ko na po kaniya? Isara ka one job niya! Hagpa na katong niya agi! Karon, luma-luma na po ka! Kinarayo kaya. Tanawa! Nakakaon na si Boy Tigas! Murag lahi na yung pirsa! One job lang yapong ka! Diyan boy! Ayaw ka bala ka! Kung unsay mo na dungog, ako nang buhaton! Karon ng adlaw nga akong ipatumba si Boy Tigas! Timan ka na! Tagaan tagag panimalos! O ipanamalos na ko akong kaugalingon! Kanang Boy Tigas nga na! Pahumukon ko na! Dito ka sa pwede! Oy, naduha na sila. Kane. Duha na sila kabuok. Diyan boy! Padaplin dia! Kay pulbuso na ko ni si Boy Tigas! Oy, musokol na po ka sa ako. Ikaw, di ba ikaw man to si Hema? Ima! Ayaw, Ima! Boy Tigas! Ima, yung pagtuga-tuga! Ha? Basi nagtuo kag nakalimot na ko. Nga tungod ninyo gikulata ko ni Dulay. Imo pang balyon ang akong mga amigo. Mulimod pa jud ko. Nangagit pa di ka day. Ako ba'y panaon ni mo? Sige, karon ka lang. Ay, pagtuga-tuga, Ima! Ayaw lagi, Ima! Ayaw! Ima! Ima! Ayaw lagi, Ima! Ayaw pagtuga-tuga! Wala di kay kaya! Bahala ka niya! Di mo na ng problema, di na ako Boy Tigas! Pangandam! Isugatong taka! Pantay lang ka! Maigo ka ng kumo ni Boy Tigas, matulog na po ka! Gila! Kaya naaraman gyapon ko! Laban ra gyapon ko makaunsa-unsa ka! Sige, ipagawas na imong kusog. Panidaan ako nag-ahataman imong kusog. Boy Tigas! Dawata gini akong kinumo nga pangpulbo sa imo
Kahinay ba nimo kinumo? Ko, sige pa na. Ano ba? Sige. Mara to, sige pa. Dira ara gid kutob imong kusog. Ako na pod. Wala pa ko mahuman. Adi apay pang pulbo sa imong naong butigas. Da, nakabalo sa iyo ko sa imong butigas. Ay, natandog jud ko gamay. Dili ni magsilbi. Karon ka lang. Patay na! Napikal na si Ima! Saan ko ni pagtabang? Patay! Saan ko ni? Natuok na! Ulatan pa yun sigo mo! Karon ka lang. Patulgo na punta ka. Uy, kani! Sigurado! Ijak judya ni ron! Karon lang ka! Ya, napatug lagi ta ka. Pero aha man tong isa. Uy! Diri si Golo! Ay, Golo! Asa sa kayo madungog dyan. Sa kayo maklaro. Maklaro. Kiguwag ito si Dulay ba? Ay, like, kiguan itong duha. Patay na! Napikal na si Ima! Ay, Gana. Ima no, Ima! Oh, yema. Pag-hi ni guys ba? Hi guys, kini ay ang Team Quadro. Hi guys, kini di ay ang Bertos Vlog channel, isa sa Team Quadro. Hi guys, kini di ay si Yema TV channel. Isa sa Team Quadro. Hi guys! Ako na si Johnny Boy TV. Isa sa Team 4. 1, 2, 3, go! Kini ay si Dulay Vlog number 6. Iniusap si Johnny Boy TV. Iniusap si Bertus Vlog channel. Iniusap si Yema TV channel. Kami ang Team 4. Andam mulingaw kaninyo. Dili mi gwapo, dili mi matso. Apan ang among mga video, katawanan jud kaayo. Hi guys, gusto din akong i-shout out ang tanan nga nagtan-aw ani nga vlog. O shout out day ko ni Maymay Gumabay nga nagasuporta pod sa amo ang team. O kanang shout out pug ko sa katong mga nagpa-shout out sa una nga wala ko na shout out kay nakalimot pug ko sa inyohang pangalan. Og salamat pod sa inyohang pagtan-aw kay niabot mo ani nga time wala jud mo na skip, so daghang salamat. Hi guys! Salamat sa inyo guys. Kapareha sa una na nako mga gisulti sa inyo. Tuloy-tuloy na ang labanan sa katatawanan guys. So salamat kayo. Stay connected. Stay connected with us sa Team Quadro, kay Johnny Boy TV, Bertus Vlog Channel, kay Randy Dulay Vlog number 6. Og sa ako po guys. Ayaw lang ko ninyo kalimti kay Teaman me. So salamat kayo guys. May God bless you. Hi guys! Daghang salamat sa pagsuporta niyo sa mo ang team no. Sa mo ang Yema TV, Bertus Vlog, Johnny Boy TV, o ni Randy Dolay 6. Daghang salamat nga unta di mo magsawa sa mo gina-upload sa video. Og labaw na sa amo ang mga followers, subscribers o sa amo mga viewers. Daghang salamat sa inyo. Maura to guys. Thank you. Again guys, kini di ay ang Team Quadro. Tawa ka to. Ito,